Mayor, may buntag. May buntag na dyan. Oh, may buntag Mayor ko kaning nanawag gyud ko nimog tuyo. Kabahin lagi unsay reaksyon nimo ning kaso nga ipasaka batok sa inyuha kang Mayor Rehencia, Vice Mayor Monsignor Jemar Veracruz og sa Council og sa Mamsar Construction ining pag-repair karon sa Anahaw Amphitheater ning nagpasaka og kaso sila si Attorney Franklin Quijano og kaubanan. Sa unsa man nga paagi kuno dyan nga ilahat ang dimandahan nga proyekto man po na sa atong Pangulo. Kaning niyang gingon nilang heritage. Nagtamod man po na inana dyan nga ganang na ang heritage. Wala man na i-declare sa Philippine Heritage Commission na ganang na ang amphitheater din dili angayan panindoton, dili angayan tugapuhon kay heritage. Wala man nato na siya adyon ang porma maura gihapon, wala nato na gitambakan nga iibil anang naang karsada sa City Hall. Ato ra na siyang paninduton kay ang atong mga empleyado kung magkandak na di og flag raising ceremony, kung tingulan na lang Domingo sa gabi mga basa ng lubot. Wala paninduton ra man na kadua pa wala gid siya madeklarar sa Philippine Heritage Commission lagi nga kinahanglan nga dili pagka Doton, dili ayuhon, pasagdan lang siya, hantod nga malusbak. Tapos patay, diri ra ko kakita po lo ganang inana bitaw nga isang ka na bitaw inana nga proyekto pa na sa kusilindi kay i-release ng budget na dyan gikan sa Department of Budget and Management ni Atty. Wendell Abisado. Ang kuan ba nila ba? Ang kuan nila nga masuko sila o kanang ang paninduto ng ang mga gamito na to kada Lunes o kada flag raising ceremonies na to diya sa tuang City Hall. Dili man na akuan dyon, dili man na akuan kanini siya igupa na to ang itsura sa kanini ang amphitheater maura gihapon ang iyang kuan kanini ang itsura paninduto na sa kontraktor. Anong ilahamang ngayon sa may kahimutong sa ilang butsi nga dili man na ingon na giguba na to giusog na to ang itsura. Kay part man na sa kuan ni counter na sa kanini ang mga kuan programa ni Presidente nga build. So ila pong green. Ay yung sa kuan na dyan. No. Ako, kung ilahan naman ganitang pailan o kaso, tungkol kay atong ipanindot na. Unahan na sa korte yun, ato na lang po nang tumagon kay i-file na magina nila. Posible, Mayor. So, una nga mga higayon, kung nga ay mga proyekto, dili man ta magkuhan sa ilaha, dili man ta samog-samog sa ilaha. Kung gusto nila nga kuhan, kanini ang mubalik sila, di budagan sila balik. Gawas naman ang tanang tao dyan nga budagan. Bisag kinsang gawa na, ikaw gani, pwede magani kang pupaylo. Congressman, pwede magani kang pupaylo ka ng Vice Mayor o Mayor. Wala may gidili, division nga balaod na kuhan. Inani ba? Imbis nga, sige lang sila gisgot man nag-iusa niya. Walay pa nag-iusa. Sakitan na gito dyan nga, kanabitong isang naan ako nagpuyo sa iligan, diligitan nila madawat nga iligano na. Wala man po kumaklaim ko nga iliganon ko kay kaniniang dito makunatawin taon sa probinsya. Pero bisang dili ko taga iligan, wala ko putli o pusod, wala ko diri gipagkatao sa akong mga ginikanan, pero akong gipahalang iligan. Yun akong ilang tao dyan. Ang ilang tao nga itong kaniniang mga projects na atong mahatag sa katauhan para hindot po kayo ang kaniniang atong siyudad. Mabitaw na yung gananabi ng City Hall na to. Wala sa ginagawa gigalaw kay doon lagi tayo paglantaw ani ang atong minuto ng City Hall, pero ang kanini ang amphitheater pa lang di mandahan na ta. Ang City Hall ino na po na heritage. Wa pa man kabuto sa kagatos katuig. Wala man po nag-declare sa kuan hasardos na maganina. Ihatagan na ko report sa Bureau of Fire Protection nga sir, tanan ng City Hall, grabe, delikado lagi na kayo kay gamay rin kula, karaan na kayo, mga sulo, kuya. Inana karon ugato ng retirong, ugato ng ipagundot, imandahan na po ta kay heritage. Nga, para sa merkado, doon ay sentimental value. Kung inana na lang ang paatras ang atuang panguna-una ni atong siyudad sa Iligan, wala gid pansyon, wala gid
ganini ang paglampo ni. Gani yung kung imong mahinumduman katong pagdagan ako atong 2013. Wala, lubok sa utang ang iligan. Mura na naglungsod sa Cagayan de Oro. Kuya, ang kanang atong buhat, kanang bulwaton na ipatituluhan na to ang mga yuta nga napalit sa kanhing mga opisyalis. Ingnon ba tang yawag ang bugiro? Ingnon ba tang yawag dili mo tuo kay kanini ang dagan ba og assets ang kanini ang iligan? Anong naglisod? Tubig ka. Ang asset dili man na all cash. Sa una diyon, ang kanini ang atong kwan kada Disyembre, wala gyud mabili na kwarta, ingnon lang nga deficit na yun. Pero naman lagi tayo kwarta na mabili nga atong surplus budget na to sa kaning supplemental budget para nga ato na pong magamit sa kaning kasamtangang tuig. O ako ba, sakitan lang diya sa dihang gilisod-lisod ko yung isuspended ko sa Malacanang sa unang panahon, tapos ipasanginlan ko, na-priso ko, na-suspended na po. Kung wala lang itong lisod-lisura ang ako ang pagdumala ni Sudan, yung layo na kang naabtan ang Iligan City. Muna akong gikuan sa mga katawan nga ang kanini ang magong Iligan, kung atong lang taon, mutindog ni siya yung siya lang kayo na may kwarta ang Iligan yung. Kaya inyong patang akong labaw sa akong isa, inyong patang kawatan, inyong patang yung kurakot. Ilahan po nung ba, inanakaroon o. Simple nga butang, ipanindot ni mo, dimandahan pa ka. Uli, iniligan na sa tibok nasod sa Pilipinas, na mga tao, kung nga atong proyekto, nga atong ipanindot ang usa ka lugar, dimandahan pa inuunta. At lupon pa inuunta. Kung ako nga na, kung gusto silang mupuli, kung gusto silang dumala sa iligan, mag-apply sila. Mag-apply sila karong 2022. Kaya pinili ay naman po. Kaya ako dyan, dili na po ko ingon nga kung ako mag-apply man po ta, isip official sa siyudad, sa sunod tuig. Kung may iwan na mga tao dyan magiluog na sila na ko, permission to live. Mura ako sa walay daghang ingon pa mag-file pag kaso protesta. Sa una bitaw, ingon ko nilang kabus ko nga klaseng kandidato. Walay kwarta, bukaong nagkamuti o ganay saging, suwaan o buhat o ginamos. Sa dihang na human ang eleksyon, dihukman sa katawan sa nagbayan sa Iligan, igawas kitang mananaog. Kung sa ilang gihimo, didimandahan na po kita o ganin niya overspending. Wala na ba nang suwag ang ilang mga patakaran sa ilang kinabuhi? Ako, namukuha na ko yung ganin niya dito mga tao. Dili madala ang ilang galing pamilya. Sa tinaro nga paagi, unsa na ka ang libo katawhan sa Iligan nga naigid karon at 568 ka mga tao. Problema. Muna nga mga tao na kung nga magani na ikaso yung dili matagapugong na ato na lang tubagon sa insakto nga pagtubag dito sa korte. Umura ka na dyan, daghang salamat sa imuhang pagtawag sa ko kay kita dyan, mabisi magitputan ni ang nabalaka kita ni ining kanini ang kugiron dyan pati naging daghana sa India, kaupa na malangga kahoy. Ang buwan, kung dili sa Iligan, kung dili natutukan ang kaning problema nga bahay nili pandemya nga ni Kuyanap sa tibok kalibutan. O niya, ilhapat ng pailan ng kaso, wala ko inahimo. Kung ako ilang madamay ang ganang kontraktor, ang kontraktor, ikaw naman na nagtrabaho. Wala'y problema sa ako dyan, ako na lang tubagon sa eksaktong pagtubag isip nga ilahang demanda, tubagon ko na to na sa maayong pagtubag. Salamat yun.